Tobit 1. Ako si Tobit, ug mao kini ang sugilanon sa akong kinabuhi. Ang akong amahan mao si Tobiel, ang akong apuhan mao si Ananiel, ug ang amahan sa akong apuhan mao si Aduel. Ang amahan ni Aduel mao si Gabael, ang iyang apuhan mao si Rafael, ug ang amahan sa iyang apuhan mao si Raguel, nga sakop sa banay ni Asiel, usa ka bahin sa tribo ni Neftali. Sa panahon nga si Salmaneser ang emperador sa Assyria, nabihag ako gikan sa akong lungsod nga natawhan nga mao ang Tisbe, nga nahimutang sa amihanan sa Galilea, habagatan sa Kades sa Neftali ug amihanan, kasadpan sa Hazo ug amihanan sa Fogor. Sa tibuok na akong kinabuhi, maligdong ako ug naningkamot sa pagbuhat sa matarong. Naghatag ako og limos ug naghimog uban pang buhat sa kaluoy aron pagtabang sa akong mga kadugo nga nanginahanglan ug sa mga isig kahudiyo nga nabihag uban kanako ngadto sa Ninive, ang ulohang syudad sa Assyria. Sa patanon pa ako, nagpuyo ako sa amihanan sa Israel. Ang tanang banay sa Israel kinahanglan nga maghalad og sakripisyo didto sa Jerusalem. Mao kini ang bugtong nga syudad nga gipili sa Dios gikan sa tanang syudad sa Israel diin tukuron ang iyang templo aron mahimong iyang balaan nga puloy-anan hangtod sa kahangturan. Apan ang tibok banay sa Neftali diin ako nahisakop, misalikway sa syudad sa Jerusalem ug sa mga hari nga naggikan ni David. Sama sa tanang sakop ni ining maong banay, ang akong panimalay usab nag-adtuan sa syudad sa Dan, didto sa kabukiran sa amihanan sa Galilea, aron sa paghalad og mga sakripisyo ngadto sa baka nga bulawan nga gipatindog sa hari sa Israel nga si Jeroboam. Ako ra sa among panimalay ang nag-adtuan sa Jerusalem aron paghimo sa mga reliyosong kasaulugan sumala sa gisugo sa balaod ni Moises nga buhaton sa matag Israelita. Mudali ako pag-adto sa Jerusalem aron pagdala sa unang bahin sa akong ani, sa panganay sa akong kahayupan, sa ikapulo sa akong mga baka ug sa bag-ong tinupi nga balhibo sa akong mga karnero. Unya, mutindog ako sa tubangan sa altar didto sa templo ug maghalad ni ining mga gasa ngadto sa mga pari nga kaliwat ni Aaron. Ang ikapulo sa akong trigo, bino, lana, sa olibo, granada, igos, ug sa uban nga mga bunga akong ihatag ngadto sa mga Levita nga nag-alagad sa Dios didto sa Jerusalem. Matag tuig, gawas sa ikapito nga tuig diin gipapahulay ang yuta, magbaligya ako sa ikaduhang ikapulo sa akong mga kabtangan o gastuhon ko ang halin didto sa Jerusalem alang sa pagkaon sa kasaulugan. Matag ikatulo nga tuig maghatag ako sa ikatulong ikapulo ngadto sa mga balo og mga ilo og mga langyaw nga nagpuyo uban sa among katawhan og saluhan namo ang pagkaon sa kasaulugan. Gihimo ko kini subay sa balaod ni Moises nga gitudlo nga ipatuman kanako ni Deborah, ang inahan sa akong apuhan nga si Ananiel. Sa dako na ako, gipangasawa ko si Ana, usa ka sakop sa among kaugalingong banay. Nakabaton kami usa ka anak nga lalaki nga ginganlag Tobias. Unya, gibihag ako o giabog ngadto sa Assyria ug mao nga didto ako mipuyo sa Ninive.
Samtang nagpuyo kami dito sa Ninive, ang tanan akong mga paryente o isig kahudiyo naanad sa pagkaon sa samang matang sa pagkaon nga gikaon sa mga tawo nga nagpuyo didto. Apan nagdumili ako sa paghimo niini kay giisip ko nga mahinungdanon ang mga gisugo sa labing halangdong Dios. Unya gihimo niyang tahuron ako ni Emperador Salmaneser o gihimo ako nga piniyalan sa pagpamalit sa tanan nga mga kinahanglanon sa emperador. Sa wala pa mamatay ang emperador, nagbiyahian ako ngadto sa yuta sa Media aron pagpamalit didto mga butang alang kaniya. Makausa niya na samtang didto ako sa syudad sa Rages didto sa Media. Nagbilin ako og pipila ka puntil nga salapi ngadto kang Gabael, ang igsoong lalaki ni Gabrias, o gihangyo ko siya nga iya kining tipigan alang kanako. May mga 330 ka kilo nga salapi nga plata sulod ni adtong mga puntil. Sa pagkamatay ni Salmaneser, misunod kaniya nga emperador ang iyang anak nga si Sennacherib. Wala madugay peligro na kaayo ang pagbiyahe sa mga dalan ngadto sa Media, busa wala na ako makahimos pag-adto dito. Samtang emperador pa si Salmaneser, giatiman ko pag-ayo ang mga panginahanglan sa akong isig kahudiyo. Kung gutomon sila, pambiton ko ang akong pagkaon kanila. Kung magkinahanglan sila bisti, hatagan ko sila sa pipila sa akong kaugalingong bisti. Sa matag higayon nga makakita ako sa patayng lawas sa usa sa among katawhan nga gilabay gawas sa paril sa syudad, ipahigayan ko ang paglubong niini. Usa ka adlaw niya na gitunglo ni Sennacherib ang Dios nga hari sa langit. Gisilutan siya sa Dios o si Sennacherib napugos sa pagsibog gikan sa Juda. Sa pagbalik na niya ngadto sa Media, kilabihan niyang punguta, busa gipatay niya ang daghang mga Israelita. Apan sa tago, akong gihipos o gilubong ang mga lawas nga patay. Unya, sa pagpangita ni Sennacherib sa mga lawas, wala na niya kini hikaplagi. Unya, may usa ka tawo nga taga Ninive nga nagtaho sa emperador nga ako mao ang naglubong sa iyang mga biktima. Sa pagkaamgo nako nga nahibalo ang emperador sa tanan mahitungod kanako ug mga namiligro ang akong kinabuhi, nahadlok ako. Busa milayas ako og mitago. Ang tanan akong kabtangan gisakmit o gibutang sa panudlanan sa hari. Ang tanan nga nahibiling kanako mao na lamang ang akong asawa nga si Ana o ang akong anak nga si Tobias. Mga unong kasimana humaniini si Sennacherib gipatay sa duha sa iyang mga anak ug unya milayas sila ngadto sa kabukiran sa Ararat. Ang iyang laing anak nga si Esarhaddon mao'y nahimong emperador o si Ahikar, anak sa akong gisuong lalaki nga si Anael, mao'y gihimo nga mga inkargado sa panalapi sa imperyo. Mao kini ang ikaduha nga higayon nga gitudlo si Ahikar ni ining pwestuha kay sa emperador pa si Sennacherib sa Assyria. Si Ahikar mauna ang tinugyanan sa bino, tesorero o tig-ihap sa panalapi o nahimong inkargado sa isilyo opisyal. Tungod kay pag-umangkon man ako si Ahikar, girekomendar ako niya sa emperador o gitugutan ako sa pagbalik ngadto sa Ninive.